Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Maayong adlaw mga ka-vlog, karong adlaw atong hisgutan ang usa sa pinakadako nga pangalan sa industriya sa musika sa Pilipinas, ang jukebox king nga si Victor Wood. Si Victor Wood kilala tungod sa iyang makusog ug matamis nga tingog. Naghatag og dakong kontribusyon sa Filipino music scene sa dekada 70. Busa, magbalik tan-aw ta sa iyang talagsaong kinabuhi, karera ug ang iyang mga awit nga nagpasikat hangtod karon. Sugod na ta! Kung bago pa ka sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-like, comment ug subscribe. Ug aron ma-update ka sa sunod nga mga video, palihog i-click ang bell notification sa ubos. Ug naglaom ko nga dili nimo i-skip ang mga ads ug palihog tan-awa hangtod sa katapusan sa akong video. Si Victor Nobleza Wood natawo niadtong February 1, 1946 sa Buhi, Camarines Sur sa Pilipinas. Anak siya nila Sergeant Coque Wood o Rosario Tiang Saring Nobleza. Ang iyang inahan si Rosario nailhan sa buhi ug sa mga kasikbit nga mga lungsod tungod sa pagbaligya og mga herbal nga medisina ug mga pahumot. Nag-eskwela siya ug nagtapos sa sekundarya sa Jose Abad Santos High School. Si Wood usa sa mga bantugan nga mga awit sa Pilipinas sa dekada 1970 ug nahimo siyang kilala tungod sa iyang kusog ug malinawon nga tingog. Nakuha niya ang mga titulo nga Jukebox King ug Plaka King tungod sa iyang mga hit nga awit sa panahong ito. Niadtong 1972, nagpagawa siya sa iyang ikatulong album nga In Despair, usa ka koleksyon sa mga cover nga sikat nga mga kanta sa 1950s ug 1960s. Ang mga awit sa album sama sa Jenny Jenny, Rip It Up ug Good Golly Miss Molly mao ang mga hit ni Little Richard. Ang album naglangkob sa mga slow ballads sama sa In Despair, Vaya Con Dios, Have a Good Time, Hurt ug Return to Me nga paborito sa mga karaoke. Ang uban pang mga upbeat nga awit sa album mao ang mga bersyon sa mga kanta ni Roy Orbison, Jenny Vincent ug Del Shannon. Niadtong 1974, nagpagawas usab siya sa iyang ika-11 nga album nga Ihilak, nga naglangkob sa mga Filipino love songs nga giawit sa Visayan nga pinulungan. Usa sa mga pinakasikat nga kanta sa album mao ang Gugma Ko, nga usa ka bersyon sa melodiya sa Song Song Blue ni Neil Diamond. Gawa sa musika, si Victor Wood usa-usab ka aktor nga nagbida sa daghang mga pelikula hangtod 1979. Nagminyo si Wood og 3 ka beses. Ang iyang ikaduha nga asawa, si Ofelia Mercado Ponce, usa ka Amerikana nga iyang nakaila samtang nagpuyo siya sa Estados Unidos. Nanganak sila og 2 ka anak, si Simon ug si Cindy Victoria. Sa iyang pagpuyo sa Amerika, nagpadayon si Wood sa pag-uswag sa iyang karera sa musika o sa pag-amuma sa iyang pamilya. Si Victor Wood miapil sa politika ug niadtong 2007 nidagan siya para sa Senado sa Pilipinas sa ilawom nga bandera sa KBL apan napildi. Namatay si Victor Nobleza Wood niadtong April 23, 2021 tungod sa komplikasyon sa COVID-19 sumala sa iyang ikatulong asawa nga si Neresa. Si Victor Wood usa sa mga bantugan nga mga awit sa Pilipinas, ilabi na sa dekada 1970. Ang iyang tingog naghatag og kahulugan sa mga awit nga hangtod karon daghang mga tawo ang nagpaminaw ug nagkanta niini sa mga karaoke bar.
Bisan pa sa iyang kalampusan sa musika ug pag-arte, ang iyang kontribusyon sa kultura sa Pilipinas nagpadayon nga buhi pinaagi sa mga hilig sa musika ug mga pelikula nga iyang giambag. Ang pagpanaw ni Victor Wood nagbilin og dakong bakas sa kasing-kasing sa mga Pilipino nga nagpasidungog sa iyang talento ug panulundon. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw, and according to a famous quote, "A great obstacle to happiness is to expect much happiness." Special thanks to my source from Google, enwikipedia.org, photo credits to vibrate.com, and inspirational quote credits to dailyfunnyquote.com.